Mas mikusog pa ang bagyong Marce samtang paday naglihok padulong Northern Luzon. Sa 2 p.m. bulletin sa Pag-asa, gisaka na ang signal number 3 sa northeastern portion sa mainland Cagayan. Signal number 2 ug number 1 sa daghang bahin sa Northern Luzon. Sumala sa Pag-asa, ugma sa hapon o biyernes sa buntag, posibleng maglandfall ang bagyong Marce sa Babuyan Islands o northern portion sa mainland Cagayan. Biyernes sa gabi, posibleng mugawas kini sa Philippine Area of Responsibility. Apan pwede pang mausab ang track sa bagyo. Samtang apektado sab ang pipila ka bahin sa Mindanao tungod sa trough sa bagyong Marce ug localized thunderstorms. Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa sa ulan sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao ug Soxargen. Busa magpabiling alerto sa posibleng pagbaha o landslide.